to mo pagipagmata nako nakita nga gi-interview nga BBM supporter ko na siya before unya ni switch sa og Lenny. Okay ra gyud na kay vice versa naa gyud na yung mga yon ana nga sitwasyon nga mausab jud ang choice sa tao in the long run labi na duol-duol ng eleksyon. Pero naminaw ko sa iyang rason ba tungod ra man di ay to nga pag-campaign ko ni Marcos na gigutom ko no siya unya sa kang Lenny kay wa ko na siya gigutom kay nako na libreng pagkaon. Ha? Kamabaw ra pagod sa imong kibot day. Moadto ka og grand rally kay tungod ni suporta ka sa imuhang kuan kandidato dili kay moadto kag kumbira. Grand rally imong adtuan o gusto ka mo adto og party, birthday party na lang tato imong giadtuan or pista baron ana. Kang naay kumbira ba? Kabaw man ka nga mo attend ka og grand rally, pwede ka unta ni habhab ka pag ayo so pa kanilakaw kay kung mo apel ka grand rally, pila na kalibo ang tao nga mutungaan na expected na nga gutomon ka o hawon kalibangon kaihion kasukaon, pwede pag ka makuyapan ana. Kabaw man dili ka nga grand rally na imong giadtuan unta kung dili ka anda magutom para sa imuhang gisuportaan, wa na lang ta kani adto kanang kang Lenny katong ingon nga naay kaon bonus na lang to siguro ana mayon na sila PR team, strategist, campaign manager basta ingon na tactics adto nila pamaagi sa which is maayo ha kay ni work para nimo ni switch ka as in laom jud ka imong rason as in moaw gyud na ang kanang kuan life changing jud nga rason nimo kay campaign pa lang kuno gani kay sa kang Marcos kuno kay nagutom na siya sa kang Lenny wala so in fairness ha ni Lenny maayo jud ang ilang tactic kay nakakuan sila 1 vote plus 1 vote sila okay ra pod balhin ra pod wala ra pod okay ra man pod siguro ni BBM kung mobalhin ka kung ingon ana imong basihan pero okay gid kay na day